Unsay kisaw mga siyaw, kumusta inyo mga kasing-kasing diha? Manghasol na pod ko ninyo, Noy Paking! Koan. Kabantay mo mga siyaw nga blooming kaayo ko karon. Ang inspired man ko and motivated man ko. Ayay. Kung ikaw nagtanaw ka karon nga naa kay uyab. Tanawa ni. Kay ang atong topic karon kay 5 sides nga sobraan kakalab niya. Gikilig di nga, oy. Wala lang, di pwede mo magkatawa sa akong natanaw. Unsa wala? Wala lang. Nagtanaw ko gitanaw, nakitaan sa Facebook nga ako ng Nakita nindot. ko, ambil mo sa phone. Hey, tao. Anya, mga kinakitaan. Ambil mo sa ka-cellphone. Tara. Passcode. Basketball na dyan isang passcode. Ay, kumao di ko mo tago da. Ambil ko sa ka-cellphone. Ha? Napakayo sa ka-cellphone. Ang gugig tago, ang good ni mo, good. Anong daghan kay kag cellphone? Ambil mi. Ang baya, nagnegosyo ba yata? Parehas ang passcode. Parehara na. Para dali mo maabli. Ayun. Kamao di ko mo tago ha. Master na jud kay kaan ni imo jud ning gitun-an kung saan pagtago. Ano sa pa medyo akong taguan? Uy nga, pirmi na naman kuyog. Napakayo sa ka-cellphone. Sige, good. Parehara na password ha. Kung yung cellphone. Anong ako ra may contact nimo diri? Ang ikaw rin nasa akong kinabuhi, kinsa may akong kontakon, anong ko ilang babae. Tingka business, nganong ako ra may usa, business ko nimo. Kani, pang emergency na siya. Ako klaro ako pa Brian. Ikaw naman dyan ako. Uy, naunsa man taon gawin. Pero may na ganit ako yung gani, mga ganing. Pero may hunti Wa jud ko nakitaan sa upat ha. Kamao gyud ko matago. Ambi ni tanan, studyoan ko nimo mga cellphone. Sige. Studyoan ko ni. Yawan ako eh. Mabin ako masakpan ako. Kilig na sa lagi ka diha. Wala ragod, naratoy gilay ko eh. Wala ra. Di biya kay ngonan na wala ra niya. Naa dito pakita ko sa imong cellphone. Ambi. Taraon. Ha? Anong like man kaniyang post? Wala. Kauban na magunan ako sa trabaho, good. Naunsa, masag ka, uy. As in, tanang post niya, status, picture, kaning toothpaste siya mo like, jud ka? Ay di, kita, ni-appreciate naman taan na, uy, Appreciate. kauban na dyan na ako sa trabaho, jud, uy, binuang. Meaning like ni mo yung picture, labi na kaning toothpaste siya, kay sexy kay siya sa tanan. Lagi pa ita sa nilike ra, uy, kauban ako sa kuan, sa May pag trabaho. nangita na nakag-sexy nga uyab. Paita, di, manggod. Oh? Saan ka, uy? Nice one, babe. Ganong babe man imong tawag. Ala. Comment ka, nice one, babe, mang gyud. Babe, mga babe ang tawag niya. Baboy ni, di mo na baboy. Dili, babe akong tawag niya. Kaya yung pangan, Baby Marie, manggod. Baby Marie. Ngano man lagi ka tos Desiree, di man lagi ka mo like sa mga pictures nga kauban matunin mo. Mamunta ko na ilan nga kauban nimo. Oh. Ngano murag naglahi naman mong pagtagad nako. Wala kay gugma nako. Ha? Nausab naman ka. Di naman ka pare sa una nga sige ko nimo halug-halugon. Sige ko nimo hagkan. Ha? Pirmi ko nimo lutuan. Nalahi naman ka, uy. Naunsa naman ka. Wala kay pagbati din hinako. Pagsulti lang.
Kung saan mong gusto? Ha? Na na kay ganahan lain? Kuan manggod. Kung saan may gusto nimong buhaton ako? Kung saan man akong pagkuwang diha nimo? Pagsulti, uy. Communicate. Istorya na ko tanan nimong problema. Kung nakay problema na ako sa atong relasyon, asa ko gakuwang? Asa ko gakuwang ako, Brian? Di na niyo kakasabot sa akong gibati. Ilabi na ng mga times nga naguul ko. Paminaw sa kuno nako kuno. Nanadyo kay lain. No. Nanadyo kay lain. Klaro kay stanan. Klaro kay sa mong body language. Ay, kumpun ha. Nana kay lain. Sulti na lang kung ganahan kang buwag, ha? Ayoko ingani. Ayoko pasakiti. Sulti na lang. Nakilain. Ngan bang makasulti man ka ana? Uy, naunsa ga pirmi man tas kuyog uy. Di kay. Mo may na-feel na ko. Napot akong hindi. Kisi ko din. Dapat ipagkas pa. Kuha sa kong sudlay. Hala nyo ra ha? Wadyo kay buot jud. Kasi may kakawala buuan na uy. Masagit di ka. Pwede naman ka mo. Okay ka. Ako man jud kay nyor. Pwede na ni mo dawat di ay. Baho ko gutot. Kita, madawat na na nyor. Nasulti rin ba ng baho yun? Di ka aware ba? Masakitan ko sa mga panuti. Buwan mo gutot eh. Di, baho man jud. Mo na tinian nay. Yan na ko mo. Labi yapon ka uy. Na ano si pangluon? Yun ano sa mga uy? Ah, atong tiwas ng kaspan mo. Nur, huwag madayin ba mga alas 3 kaya na ako yung meeting. So, kuhaan na lang ko mga 5 p.m. ha? Sige, so bali magikan ko spot mo na lang kay medyo traffic man diya sa ko ay sa Mabolo. Ha? Nur, unyang gabi ba mga alas 9 to alas 10? Kung di gani ko ka-reply, meaning na nag-edit pa kong videos. Ha? Sige, tignan ka ba anak? Sambot ka mo ko anak. Hala, yun, tanawan Nur. Nini-add na ko laki. Dugay na dahil siya nagsigig chat na ko, Nur. Naa siya sa ignored messages pa kanang sa murag kuan bitaw. Ano ba? Pero ay gwapo ba siya, hindi siya glawas. No? Sige, add na ko. Sayon na kayo na nyor. I-block ko na para di na sa magsamok-samok nimo. Nga naman, enough na naoy nga gi-inform di ka nga ni nagsamok-samok na akong laki, may patulan na ako. Sa ayo eh, nun pala artiko. Sumao to mga siyaw. Ingaan na inyong mga uyab no. Kung nalingaw mo, please like and subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang salamat dahil sa akong pinalanggang nyorita. Kay at last nakakolab na jud mig balik. Till next time mga siyaw. Ciao!